morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Maayong buntag usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Burgos, og Pilar, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning usab mga ka-Siargao, ilabi na sa atong mga frontliners nga padayon nga nihatag sa ilang effort para na mga ka-Siargao makahatag ka nato og mga serbisyo nga pwede nato nga paggagamiton karong adlaw og sa mga lumalabay og sa mga sumusunod pa na mga adlaw. Ang ilang effort ang nakahatag ka nato og convenience mga ka-Siargao. Good morning! Nice to be back. Yes, gikan na kan 9 Sibel Trazars. Good morning po. Salamat. Ilabi na din sa taga-Dapa. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya. Ilabi na sa probinsya Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur og sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers karon. Happy viewing kaninyo mga ka-Siargao. Ilabi na kang Benz Biluan, Jemar Sumalinog, kang JPEC Oquino, kang Kristen Castronuevo og Nancy Beltrazares. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Maayong buntag kaninyong tanan. Na-late lamang kita mga ka-Siargao gamay tungod kay adunay technical problem nga atong nasinati din hina sa atong programa. Ilabi na din hina sa atong studio. Good morning usab kan Charles Ken Mantilla. Good morning Siargao, gikan na kan Charles. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan mga ka-Siargao. Na-late lamang kita gamay tungod sa technical problem nga atong nasinati. Apan karon, balik na kita mga ka-Siargao. Karon, ang mga headlines sa atong mga balita mga ka-Siargao. Municipal Gymnasium sa General Luna gihimo na nga quarantine facility. Samtang duha ka kanhing mga munisipalidad sa Socorro mga ka-Siargao, good news kini, wala nay active case sa COVID-19 base na kana sa kumpirmasyon sa Department of Health. Samtang sa laing bahin, kapulisan sa San Benito padayon ang pagpahigayon og preventive measure alang na sa pakigbatok sa COVID-19. Samtang LGU Dapa padayon ang pagpang-apod-apod sa relief pa. Samtang Project Bactin Piglet Dispersal gipahigayon sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Samtang Butuan City Airport pag-aablihan na. Samtang DOH kung Department of Health may pahigayon na og emergency hiring alang na sa Cebu City. Samtang Philippine National Police pagahulaton asa ang IRR kung implementing rules and regulation sa anti-terror law adisir mohimo og mga lakang. Mao kana ang mga headlines nato mga ka-Siargao karong buntaga. Unta na makahatag kini kaninyo ng mga latest updates mga ka-Siargao. Good morning kang Benz Biluan. Good morning tanan Bakwaganon. Labi na sa Biluan o kon family, salamat. Gikan na kang Benz Biluan. Tanang taga Bakwag din ha. Shout out kaninyong tanan. Good morning ka-Siargao. Great na sad ko sa tanan taga Kinawitnon, Babak Island, Garden City of Samal, og sa mga Berdin family og Celoterio family. God bless sir. Ingat gikan na kang Berdin Lansky. Gikan na sa Garden Island of Samal. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning sa atong mga viewers din ha. Salamat po. We appreciate your mga
views mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. O karon mga kasyargaw, dili na ta maglangan. Atong pagasayron ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog ilabi na sa hapon o gabi tungod kini sa easterlies o localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa variable nga direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Ang haring adlaw mga kasyargaw ni subang ganinang alas 5:29 sa buntag o mosalop kini unya alas 6:05 sa gabi mga kasyargaw. Atong nasinati mga kasyargaw nga adunay mga pag-ulan ilabi na din nila sa atong probinsya Surigao del Norte kagahapon adlaw adunay pag-ulan nga atong nasinati. Og payo lamang namo kaninyo mga kasyargaw ilabi na sa mga mugawas sa mga nagkadaiyang panimalay. Pagdala ka mo mga kasyargaw ng payong para na mahilikay kita sa bisan unsa nga pagkabasa tungod na sa ulan. Good morning gikan na kang Brock Balili. Hello, good morning from San Benito, Surigao del Norte. Gikan na kang Michelle Menil. Magandang umaga po. Good morning kang Michelle Menil. Daghang salamat. Happy viewing kaninyong tanan. Unang katikaran sa atong mga balita mga kasyargaw ang nagabaga nga headlines nato. Municipal Gymnasium sa General Luna gihimo na nga quarantine facility. Pagagamito na isip quarantine facility alang na sa mga personahe nga gikonsidera nga person under monitoring kon PUM ang Municipal Gymnasium sa General Luna. Ang maong pasilidad adunay 25 ka bed capacity nga ang matag kwarto adunay hygiene kits og protection materials og isolation nurse station. Kini nga pasilidad alang nasa tanang individual nga considered nga PUMs sama sa LSIs, ROF og mga personahe nga mi-travel gawas sa atong probinsya ilabi na sa pagpahigayon sa 14-day quarantine niini. Pagadumalahan ang maong quarantine facility mga kasyargaw sa local task force o barangay health emergency response team. Samtang migahin na og first batch sa personal protection equipment alang na sa mga healthcare workers nga ma-assign sa maong quarantine facility. Dugang pa nga ang panggamhanan sa General Luna padayon nga nagmabinantayon bisan miluag na ang community quarantine nga gipatuman dinhi na sa atong probinsya o sa atong rehiyon sa Caraga. Good morning kang Yuel Nogalisa. Salamat sa imong pag-share dinhi na sa atong live stream karon. Good morning. Samtang sa laing bahin sa atong balita, munisipalidad sa Socorro wala nay active case sa COVID-19. Gitag na karon isip recovered confirmed case ang duha ka Socorronhon nga kanhing mi positibo sa RT-PCR test base na sa Department of Health Memorandum number 2020-0258. Kini sila karon gi-discharge na sa isolation facility o clear na mga kasyargaw sa DOH Caraga sa bisan unsa nga posibleng harm sa COVID-19. Sa pagkakaron, gipahimangnuan ang katawhan nga pirmi nga pagaobserbaran ang tanang health protocol standards nga giset sa World Health Organization o Department of Health nga magprotekta sa kaugalingon batok na sa COVID-19.
Sumala pa mga kasyargaw nga sulod sa pagpahigayon ni ining mga katawhang sokoronhon, ilabi na kining duha ka sokoronhon. As consistently nga asymptomatic kini sila mga kasyargaw sulod sa 18 days nga pag-quarantine kanila. So ang Socorro karon mga kasyargaw, 0 active case na sa COVID-19. Good news kini alang na kanato mga kasyargaw, wala na COVID-19 sa gitag karon nga recovered confirmed case na ang Socorro mga kasyargaw. 0 active case na mga kasyargaw. Sumala pa nga always nga gipahimangnuan ang katawhan. Ang ilabi na sa prevention is better than cure mga kasyargaw. Good news, good news, good news kini sa mga taga Socorro. Good morning, good morning, good morning. Good morning usab sa taga Union. Amping kamutanan din na ilabi na kang sa mga taga Union dapa. Gikan na kang Nalin Belad. Good morning kay Michelle. Gikan na kang Andy Jane Solima. Good morning Andy Jane Solima. Good morning kay Michelle daw. Roland Bagnol. Good morning from Siquijor. COVID free. Yes. Good morning Roland Bagnol. Good morning sa imo. Ilabi na sa Siquijor. Nakita nato ang usa ka article nga ang Siquijor ang isa sa giingon pa nga COVID-19 free nga lugar sama sa Dinagat Islands mga kasyargaw. Thank you sa pagsuporta mga taga Siquijor. Shout out kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Kapulisan sa San Benito padayon ang pagpahigayon og preventive measure alang na sa pakigbatok sa COVID-19. Padayon ang pagpahigayon og checkpoint sa kapulisan sa San Benito alang na sa mga pagpahinumdom sa mga guidelines sa modified community quarantine sama sa pagsulob sa face mask, istriktong pag-obserbar sa physical distancing, ilabi na kun muadto kini sa mga pampubliko nga lugar o no back ride policy. Gipanguluhan ni Police Lieutenant Noel Cresbuque ang OIC sa San Benito Municipal Police Station. Ang maong lakang kagahapong adlaw alas 11 sa buntag. Gipahimangnuan ini ang mga katawhan nga mosunod sa mga guidelines aron mapugngan o mahilikay sa hulga sa COVID-19. Ilabi na sa pagkailap ni ini mga kasyarga. Mao kanang latest updates dito na sa munisipalidad sa San Benito mga kasyarga. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang mga kasyarga, LGU dapa padayon ang pagpang-apod-apod sa relief packs. Padayon ang pagpang-apod-apod sa lokal nga panggamhanan sa dapa sa mga relief packs alang na sa katawhang dapanon. Nasayran nga ang gihatag sa maong gihatag nga mga relief packs kagahapong adlaw mao ang mga barangay Kabawa, Barangay Montserrat, Barangay Consolacion o sa Barangay Santa Filomena. Mao kana ang mga gihatagan mga kasyargaw. Kini nga lakang usa sa mga padayon nga kausa sa panggamhanan sa dapa sa pagpangulo sa mayora ni ini nga si Mayor Abet Matugas. Karon padayon gihapon ang maong pagpang-apod-apod sa relief pack sa katawhang dapanon mga kasyargaw. Good news kini alang na sa mga taga-dapa, ilabi na sa pagpanghatag mismo sa mga relief packs mga kasyargaw. Padayon kini nga gipang-apod-apod didto na sa dapa sakop ning isla nato sa Siargao. Good morning sir, gikan na kang Maria Lynn Buo. Good morning po. Good morning kay Nikki Ago Maki. Gikan na kang James Mark Paler. Good morning kay Nikki o kang Ago Maki. Good morning. Happy viewing kaninyo tanan. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa padayon nga to nakaw sa mga kasyargaw dinhi na sa atong programa Siargao TV News
o suporta nato sa kampanya sa Department of Health. Atong ipakita kaninyo mga kasyargaw, ang mga angay himuon, ilabi na ang pagpakibatok sa COVID-19. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinaka-epektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod o ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka. Pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang 1 ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao ka na mga kasyargaw ang kausa sa Department of Health para na mga kasyargaw mahibalo kita sa mga angay buhaton. Ilabi na kung aduna tay COVID-19 o sa mga angay buhaton niini. Ilabi na sa pagpahigayon sa mga health protocols, health guidelines mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers din Happy viewing kaninyong tanan. Good morning Mario Toledo. Good morning, happy viewing kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Project Bactin, piglet dispersal gipahigayon sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Isip selebrasyon mga kasyargaw sa ika-25th
Police Community Relations Month sa kapulisan, ang personahe sa Surigao del Norte Police Provincial Office Police Community Affairs o Development Branch nga gipanguluhan ni Police Major Shalom Faye Cornelio mipahigayon og piglet dispersal nga naguluhan nga Project Baktin. Kini usa ka community-based livelihood o usab pagpahigayon sa anti-criminality o anti-insurgency program sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Ang maong distribution sa Baktin nasaksihan mismo ni Barangay Trinidad Captain Danilo Reyes dito na sa basketball court sa maong barangay, ilabi na sa Barangay Trinidad. Mao kana mga kasargao, latest updates sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Samtang sa laing bahin mga kasargao, Butuan City Airport pag-aablihan na. Nauyunan sa Regional Task Force for COVID-19 One Caraga Shield mga kasargao sa usa ka teleconference niadtong Hulyo 3 nga tugutan na o tugtad na ang pagbalik sa operasyon sa airport sa Butuan City. Ang point of entry sa Caraga Region og tugtan na usab ang duha ka airlines, Cebu Pacific o Philippine Airlines, sa pagbiyahe ubos sa tulo ka kondisyones nga nasabutan. Sa maong teleconference nga gipangunahan ni Governor Dale B. Corvera, ang chairperson sa RTF mga kasyargao, nga nauyunan ang mosunod nga tulo ka general conditions. Una, ang pasahero kinahanglan magpa-test nga siya negatibo sa COVID-19 agiman sa RT-PCR o kaha rapid test o kini balido sulod sa 5 ka adlaw gikan sa iyang pagpatest. Samtang ikaduha, katong walay mapakita nga resulta sa nasangpit nga test, dili mahimong pasakyon sa eroplano. Samtang ikatulo, sa passenger manifesto, kinahanglan ibutang sa pasahero ang iyang kumpleto nga address, kung asa siya o asa iyang final destination, lakip na ang iyang contact number. Hugot nga girekomendar usab sa Department of Health Caraga nga kinahanglan nga mo pailalom usab sa 14 days quarantine ang mga manguli gikan sa kauluhan o sa lain pang bahin sa nasod pag-abot na sa ilang point of destination bisan pa man kung siya negatibo sa gihimong test. Ang maong kondisyones sumalas sa nasabutan aplikado dili lamang niadtong mopauli pasulod sa Caraga Region kundi lakip usab ang kantog mogawas sa atong rehiyon. Ang mga tentatibong petsa sa duha ka airlines alang sa ilang gikatakda nga pagbalik serbisyo sa mga airports, ilabi na sa Butuan City Airport, ang Cebu Pacific sa July 10 o sa Philippine Airlines July 13. Sugyot usab sa RTF nga 4 ka beses lamang matag semana ang mahimong biyahe sa mga nasangpit nga eroplano o katunga lang sa ilang kapasidad ang mahimong ikarga sa mga pasahero. Gikan na kini didto na sa Butuan City mga kasyargao. Samtang sa atong horoscope karong buntaga mga kasyargao. Kinigiya lamang ka nato mga kasyargao para na sa pagkabot nato sa success. Sa Aries, ang imong friend dunay offer nga interesting nga negosyo. Mudaghan ang imong business contact. Lucky number 49, 37, 43, 26. Lucky color blue. Sa Taurus, maglikay sa negosyo nga networking. Planuhon nimo ang imong shopping aron malikayan ang impulsive buying gamit ang imong credit card. Lucky number 24, 56, 45, 42. Lucky color green. Samtang sa Gemini,
Long-term goals ang imong focus karon. Mahimo og daghan ang imong bahandi. Mahibaluan mo asa paingon na personally og professionally. Lucky number 49, 12, 22, 40. Lucky color fuchsia, pink. Samtang sa Cancer, ang imong personal issue kinahanglan og right positive words aron ma-communicate nimo ang imong true feelings. Kinahanglan ang psychic advice para sa imong mga kalibog sa kinabuhi. Lucky number 12, 22, 20, 10. Lucky color pink. Samtang sa Leo, kompletohon nimo ang usa ka complicated act. Sa pag-ayo sa details ang imong kauban, kinahanglan ayuhon ang iyang social responsibilities. Lucky number 55, 27, 34, 42. Lucky color purple. Samtang sa Virgo, feel nimo karon nga gusto nimo ang significant chances sa imong kinabuhi. Sa imong hunahuna, murag impossible nimo kini mahimo. Kaya nimo ang tanan. Be positive. Lucky number 30, 38, 18, 48. Lucky color peach. Sa Libra, kinahanglan ang imong enjoyment karon. Ang secret sa progress ang work smart. Dili ka mag-progress sa work hard. Lucky number 37, 53, 40, 44. Lucky color scarlet red. Sa Scorpio, mag-get close ka sa imong kauban. Ang imong bagong physical fitness program muhatag nimo sa enjoyment. Lucky number 50, 36, 22, 26. Lucky color jade green. Samtang sa Sagittarius, ang great prosperity mahimo nimo karon. Ang orasyon meditasyon ang mag-connect sa imong subconscious mind. Ang mga helpful people ang moabot sa imo mga kasyagaw. Lucky number 30, 38, 47, 58. Lucky color blue. Samtang sa Capricorn, ang imong responsibilities mahuman karon. Dako nga negosyo ang imong mahimo sa home-based nga activities. Lucky number 12, 32, 46, 55. Lucky color empire gold. Samtang sa Aquarius, ang imong romantic partner gusto ang live-in arrangement. Mag-consult sa psychic aron do na kay guide sa imong desisyon. Lucky number 35, 56, 17, 20. Lucky color yellow. Samtang sa Pisces, dili nimo mahitabo ang imong kinabuhi para sa imong kaugalingon. Pasalamatan nimo ang nagtabang sa imo. Sa orasyon meditasyon, kaplagan nimo ang God's purpose sa imong earth life. Lucky number 36, 45, 22, 54. Lucky color magenta red. Mao ka na mga kasargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang alang na sa pagkabot nato sa atong success. Kay kita man mismo ang muhimo mangamot sa pagkabot niini. Happy viewing sa atong mga viewers. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po sa inyong lahat. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, DOH mipahigayon na og emergency hiring alang na sa Cebu City. Nagpahigayon na og emergency hiring sa health workers ang Department of Health alang na sa Cebu City. Sumala kini kang Presidential Spokesperson Harry Roque aron papahulayon usab ang mga gikapoy na nga mga health workers nga pirmi nang nag-duty tungod sa kadaghan sa COVID-19 patients sa maong lungsod. Giingon ni Roque nga priority karon ang Cebu kung moabot ang mga gipalit nga personal protection equipment, ventilators og uban pa.
gipahibalo pa ni Roque nga dunay kompensasyon nga ihatag ang lokal nga panggamhanan sa Cebu ngadto na sa mga health workers. Maong gihangyo ang pasensya lamang tungod kay nakatutok na karon ang gobyerno sa maong lugar. Dungan niini gibutyag ni Roque nga magdugang og pondo ang panggamhanan alang na sa mga contact tracers. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates nato ilabi na dito na sa Cebu City. Samtang mga kasyargaw sa atong history o trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Hibalo ba mo mga kasyargaw nga ni atong July 8, 1988 mga kasyargaw, si Stevie Wonder anunsyo mga kasyargaw nga mudagan siya o magpapili siya isip mayor sa Detroit sa United States of America mga kasyargaw sa tuig 1992. So daan na gitagna na niya mga kasyargaw, gianunsyo na niya June 8, 1988 pa lamang nga mudagan siya magpapili siya isip mayor sa Detroit mga kasyargaw. Samtang July 8, 1987 mga kasyargaw, hibalo ba mo nga si Eminence Jaime Cardinal Sin mga kasyargaw, si Emeritus Cardinal Sin mga kasyargaw, ang nahimong official representative sa Vatican dito na sa Millenary of the Russian Orthodox Church dito na mga kasyargaw sa Lithuania. Mga kasyargaw, sumala pa nga kini ang pinakaunang higayon nga adunay Catholic prelate nga misulod sa Lithuania gikan pa niadtong 1917 Russian Revolution mga kasyargaw. Ang pinakaunang nakasulod o sa Lithuania mga kasyargaw gikan na sa Vatican ug ang representante niini si Jaime Cardinal Sin, si Eminence Jaime Cardinal Sin mga kasyargaw. Samtang niadtong July 8 gihapon 1929 mga kasyargaw, miabot sa Manila si Dwight Philly Davis nga mi-assume sa pwesto niini nga Governor General sa Pilipinas. Panahon na kini mga kasyargaw sa American mga kasyargaw, sa mga Amerikano. Siya na-appoint mga kasyargaw nga sa US President nga si Herbert Hoover, ingon nga successor ni Henry Stimson, ingon nga Governor General sa Pilipinas mga kasyargaw. July 8, 1929, Dwight Philly Davis. Mao kana ang atong gamay lamang na history alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og gamay na trivia, gamay nga history ilabi na sa mga lumalabay o sa mga nilabay na mga katuigan mga kasyargaw. Samtang sa ato nga mga updates mga kasyargaw, ilabi na karong adlaw adunay ipahigayon nga preso na mga kasyargaw ang 2020 pre-SONA o pre-State of the Nation mga kasyargaw. Atong makita sa screen ang maong pahinumdom kanatong mga katawhang Pilipino nga adunay ipahigayon nga 2020 pre-State of the Nation o pre-SONA kabahin na sa Economic and Infrastructure Cluster Forum, Regaining Momentum, Accelerating Recovery in a Post-COVID-19 World. Ang schedule niini unya mga kasyargaw, alas 11 sa buntag hangtod na sa alas 12:30 sa hapon o sa
udto mga kasargaw. Adunay preso na nga ipahigayon. July 8 karong adlaw na mga kasargaw. Ato nang pagatutukan mga kasargaw, ilabi na pagpahigayon sa preso na. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasargaw, PNP o Philippine National Police paghulaton asa ang IRR sa anti-terror law adeser mohimo og mga lakang. Nakatakda nga magmugna og usa ka special law enforcement team ang bag-ong anti-terrorism council. Kini sumala kang Philippine National Police Chief Police General Archie Gamboa. Ang gisugo nga magpatuman usab sa Anti-Terrorism Act of 2020. Bisan ing ana dili pa pangunahan ni Gamboa ang mamahimong komposisyon sa pagamugnaon nga special team. Sumala pa nga pagahulaton usa sa maong PNP chief ang implementing rules and regulations kon IRR sa maong balaod nga maghanyag nga mututok sa terorismo. Una na nga gisiguro ni Gamboa sa publiko nga dili maabuso ang maong bag-ong balaod. Mao kana ang latest update sa PNP mga kasyargaw. Samtang sa updates nato sa COVID-19 mga kasyargaw, sa atong update sa COVID-19 mga kasyargaw, aduna tay total number of cases na sa tibuok Pilipinas nga 47,873 as of July 7, 2020, 4 PM mga kasyargaw. Sumala pa nga adunay kinatibuk-an nga total confirm nga 1,540 sulod lamang mga kasyargaw sa usa ka adlaw mga kasyargaw. Kana ang ato nga nahibaw-an gikan na sa Department of Health. Sumala pa nga 993 ang fresh cases, 547 mga kasyargaw ang late cases. Samtang ang tanang naka-recover na mga kasyargaw 12,386 na. Samtang ang namatay niabot na sa 1,309. Samtang ang total number of active cases mga kasyargaw na sa 34,178. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw sa atong COVID-19 sa nasod Pilipinas. Samtang sa atong segment nga trending karon. Trending karon mga kasyargaw. Ilabi na kung kamo vlogger, kini ang pinakadali nga video editor nga inyong ma-download application kini sa cellphone, sa mga Android phone o sa mga iOS phone mga kasyargaw. Sumala pa nga kung kamo vlogger, then gusto niyo dayon i-upload ang inyong mga videos, pwede kamo mo edit sa KineMaster mga kasyargaw. Usa kining video editor sa cellphone lamang mga kasyargaw. Na ay editor niya mga kasyargaw, ilabi na ang KineMaster. Editor kini sa mga videos, ilabi na sa mga gusto mag-vlog din na, vlog wannabes din na ay mga features niya, na ay mga transitions, na ay mga effects, na muhatag highlight sa inyong videos, muhatag og palami sa inyong videos mga kasyargaw. Mao kana ang trending karon nato nga segment mga kasyargaw. Ang KineMaster. Good morning, good morning, good morning sa tanang viewers nato. Happy morning po. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa lahat po. Good morning, good morning, good morning. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw na hanyag na nato kaninyong tanan ang mga latest information nga atong mahatag kaninyo mga kasyargaw. Ilabi na karong adlaw sa mga nilabay usab
nga 24 oras. Hangtod sunod nato nga panag-uban mga kasyargaw dinhi na sa atong live stream mga kasyargaw. Hangtod sa sunod kini inyo nag-alagad sa live stream karong buntaga. Kuya G, muingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahiso kamod. Good morning, ingat Pilipinas!